sa diriya si Beatmaster og 76 kilos na tuna para din himuon og pinakadako na sardinas sa tibuok kalibutan. Kay wala pa man lagi nakabuhat ani, mao nang si Beatmaster iya suwayan og buhat karon. Og dili din ni basta-basta ang pagkabuhat kay grabeng pagkabugata o grabeng pagkadaghana sa ingredients kinahanglan. Pero bisan unsa pa na, way lisod basta si Beatmaster na gani ang mubuhat. Kain tayo mga kalambat. Ito malaki sardinas, laki laman. Beatmaster Sardines. Siyempre kay dako man kahit ang tuna, maunang dako sa kay nakaha ang gamiton. Kay una mo guna mong buhaton ani, kaya muasa nila puaan para mahumok ang unod. Ug mao ni ang pinakadako na mong problema kay kaning isda 76 kilos ni mao na maglisod yun mi og aswat kay labi na kay dangog kay ang iyahang lawas. Mao ni kadaka ang unod. Mao ni ang lata sardinas. Guys, mao ni ang lata sardinas na normal. Mao ni ang sardinas ni Beatmaster na di normal kay grabe kadako. Kung ang sardinas iyanuhon ra nimo og bitbit. Ang sardinas si Beatmaster lukdoon nun jud. Mao na ni ang iyahang unod. 76 kilos, ikuha na ang uog ang ikog. Awan mura na jud sardinas. Dalisod ni og taod sa Beatmaster Sardines na sticker. Beatmaster Sardines. Sardinas gang. Upag kaugma diana mao na ning adlaw na magluto nami. Grabe kamaya jud ay sardinas tanaw no na original. Lata pa lang nito nasa 40,000 na ang gasto. Kung kiring dapita na hurot jud ang mo ang diskarte kung unsaon ni namo pag-aswat ning isda. Kay grabe man kung pagkabugata og dangog sa kayang iyahang lawas. Sa pagkuha na sako. Makuha na, lutaw lagi na. Bago, napo mo gato yung balde. Upag lunod na mo sa isda, lahi na sa nga mo ang problema kung unsaon ni namo paghaon na grabe man pagkainita. Dire, iana niyo, kaniyo, iana ni. Di ka dito ni. Ipaduol na niya gamay. Idol gawin niya. Ipaduol niya. Sige. Hinay lang. Hinay. Okay. Wala pang isang araw, nasa lata na. Gano'n na, 2 weeks. Sakto ko pagkaluto ko. Okay, naluto naman ang isda mo nangangamuan na sa buhaton diriya kay ang sauce na pod niya. Dahil powder lang ating ginamit, ilalagay na lang natin ang mantika dahil wala na tayong gigisahin. Okay, dako makayang lata sardinas mao nang napo jud ni Kabaldi ang iyahang sauce o sa mapuno. Naugas ang kuha, naas mabaw. Sige, lagi. Kinsa man tong mga nang reklamo diha na sardinas ang gihatag. Di ay gibuhat si Beatmaster na pinakadako na sardinas sa tibuok kalibutan. Tanaw na to, di ba ka mudawat? Kabaan na nato og sauce, guys. Dako kay unod do. Kanina sardinas kay napo Kabaldi ang sabaw na mo ang gibutang. Hinakutay na taog sabaw para mapuno tong lata sardinas. Puno. Pawasar, mo arestiin pa dong, damo kaya. Binalding sabaw. Binaldi ang sabaw sardinas. Tinasong, maigo ka na to. Tara, tagsada. Kita makahaon na to, lataon yung na to. 750 per Spain. Oy! Oh, patay uro tanan. Alo, 3,000, 18,000 times 2. Times 2, 36,000. Check comment section kung sugay ni mo hatag. Tagaan sa tigang Gcash, i-share ang ato ang video upang register. Bang! 36,000.